May adlaw mga higala. Aniano usab kita sa lain nga pasundayag sa atong programa nga naguluhan kabilin. Karong adlaw atong tukion ang importante nga pangutana, aduna ba gyoy bulawan sa Sugbo sa wa pa moabot ang mga Kastila. Busa uban ni ako ninyo, mosulod ta sa Museo Sugbo, dinhi nato makita ang primerong mga ebidensya kung aduna ba gyoy bulawanong Sugbo. Sumala sa historian nga si William Henry Scott, ang mga ngipon sa mga Bisaya, akip na ang mga Sugbuanon, gibaid o gibutangan og mga gagmayng bulawan. Pusad ang tawag niini nga tradisyon. Ang tigbuhat niini gitawag og mamumusad ug bayran sila para buhaton kini. Duha ka klase ang pusad, halop og bansil. Halop ang tawag sa pusad nga natabunan na ang tibok ngipon sa bulawan. Bansil ang tawag kung mga tuldok ra tan-awon ang bulawan ug makita gihapon ang dakuang parte sa ngipon. Busa kining gipakita nga mga ngipon nga gikan sa mga lubong sa Bantigi Bantayan. Bansil to sila. Atong sa taon karon ang lugar diin nakalutan kini ang Barangay Bantigi sa isla sa Bantayan. Subayo nato ang kamatuoran mahitungod niining mga bulawan. Mga higala, niata karon sa Sitio Sayaw, Barangay Bantigi diri sa Bantayan. Diin niatong 2007 daghang nakuhang mga bulawan nga gikan sa mga lubong. Atong ikahinabi karon mga kaigsuunan si Elvira Pasilan og si Joy Pasilan, mga manag-agaw nga saksi og nakakuha usab og mga nahawas na anod nga mga bulawan ni atong panahon. Unahon nato karon si Elvira o Elvi. Elvi, nganong nanggawas man to siyang mga bulawan? Asa man gikan? Sa baybay man ko na siya, nang sakaraan ko no ba, lubnganan man ko na natong una. Kining sayaw? Oo, kining sayaw. Nya kay sa kakuan na sa panahon, sige kuan ang dagat, sige dool na. Naabot na siya, nakadkara na gani. Sumurag produkto sa climate change. Nagkana mo kadool ang baybayon, nagkana mo kagamay. Sige kaon ang dagat. Oo, nakadkaran. Mano to, may makita na sila nga bulawan. So si Joy, naani siya nakautan. Unsa man din hitabo, gipadamgo di ka para magkaot? Katong igayo na, wala na ako damga. Kasulunon ko atong mga bulana. Tumo sa kalisod sa panahon, naglibog akong ulo. Kung sa unsay mo gasto. Igasto. Pagkabuntag, ang akong giuna-una, nangahoy ko og aroma para ibaligya ko. Para dugang kuan sa akong kasal, ikagasto. Ug udto na nga oras, niapas akong asawa. Nagdani sa buo. Nagdukdok ni siya, sige dukdok. Dukdok si yuta ba. Na siya nabungkal nga murag tibod. Buak ba. Pagka mat ko na nga karaan nga tibod. Kat dia nga tungod gikalot na ako. Ya na ako nakaykayan nga daghan na nga mga tibod, puros mga buak. Ya di padayon pa na ako dito sa ilawom, mga taga diri na kutob. Angton nga amo na lang nakataas ang yuta. Na ko nakita nga murag ngipon. Unya dito na nako gi purmo ang ulo. Kay kanako nya ginay na ako pag kaut-kaut. Na kay nakuha ang mga bulawan. Arios. Murag kwadro siya. Nawala na to ya tampok kay nabat si sudlanan sa tampok. So kanang para tusok. Clip to siya. Ingon ani. Nga mga aryos o inana. Ingon ani, gamay di ay siya. Pero walay dekorasyon. Na si gagmay kilit sa kilid niya mga lingin gagmay. Usa ra gid ka aryos imong nakuha. Usa ra ako nakita. Wala spikas. Wala. Aw lalaki di ito. Sa Buluon nag-count me. Unya tanan ng ma-count nga nay aryos isa ra ka side, tuo o wala lalaki. Nya kung wala gani walhon, kung tuo tuohon. So kini asa man dapit nga part sa tuo. So right-handed ni siya nga lalaki. Imong gibaligya. Gibaligyan ako. Naali na to 3,500. Gipalit siya per gramo. Per grams. So nagamit gini mo pagkasal. O
Nagamit din ako. Nadugang gid niya. Kuha na ako sa Arias, giatag na ako sa akong ginikanan. Trigar. Ya, niawas ko sa akong gikautan. Pauli ko. Wala ko dama nga nanay bata nga nagbalita sa kuha nya giayag ba. Giayag Giayag sa Baybayon. Nay dagang nakuha atong sa picture nga atong lingin. Itong mga gagmay Atong mga bang lingin. giring-giring. Oh, mao to dagan. Yeah. So mga higala, surtion gid ay kayo ang Sugbo TV nga pag-abot gid nato dayon, ang una natong gi-interview dinhi, mao gid ang nakapasugod. Di ba kay pag humandag-hamandag ning sunod? Sa tanan na dayon diri naglumaan na nagpangalot or mag-watch Baybayon. Ginkinawat na gani kagabi pag kuno nang baybay dito kay duta dito sa kautan ba kay nami dagang maayag. Magkawat-kawat lang. Ano Oo. kinsa may masuko? Ang kuan kay dili man pakautan kay ikaut nila di man iubalik nila ang yuta. So nangabuslot na ang Oo, yuta. mga lungag man. So daghang kay diha makita karon nga mga bangag-bangag. So mismo kay dinhi basig dunay mga lubong. Mas daghan dito siya sa parola tiya. Dollar. Dollar na ran diya. Skina Sa sa sunod na pagsunin sa niyo. sitio Sayaw. Oh, sunod. Oh, Ya, sunod. Parola kada na. lubong nagig bulawan. Oh, na. Dito Ako to, mama, dito sa Parola. nakakuha gyud siya sa mismo gyud sa Calabira diha nga lugar. Gikuan wa gyud sa tinitando kay mahadlok sila ba kay o nya si mama nanangid may gipukpok gipanangtan niya gipahimo sa amon niya Arios.